usap kuanan ni alas city sabot city tres na uli giguron ba tugaya gitu pag nagpakita ba tay may giatay ng kuana gid ba uyaban ni murag di uyab wa kabalo kun say oras dun sa alas city mansari kaayo nya late gibig toron mo ari lagi ba Hi, Bi. Dali na kakakip. hala bi sorry kaayo bi ha Isang oras na, Bi. Namalit na manggod ko, Bi. Ngaswildo na ako, Bi. Kulang ako swildo ka, may rakaayo, Bi. Ang ipamalit. Diba, kuan Sari taron? kaayo nya 7 months anniversary taron. Mansari pa man dali months, Bi. Sinusang tayo. Nasuko manggod ka, nalibog na ko, ois. Bi, sige na, Bi. Nago, Bi. Pamalit ko. Nadagan ko, Bi. Pamalit ko para itong mansari, Bi. Naiko. Naiko, ano yung tanang slice. Naram din. Apa yung cook, Bi. Sige, Bi. Pagbugsog, Bi. Dito ko maubusa ko ang Bi. Sa opisina ba, Bi. Nagkuha ko sa sweldo. Kabaluwi ka 7 months sa rin nato ron niya. Kaning Bi, sorry kayo. Bi, dahil mga snack, Bi. Namalit ko dahil ko. Ano, Bi, kanang slice, Bi. Naimura din giurot og palit ana wala, Bi. Napok minasubra, Bi. Kato akong gingon ni mga paras kong motor. Away, Bi. Na. Basta ikaw, Bi. Wa. Limingaw na kayo ko nila. Nga ka nang mahal sa kanang may problema nila ako problema ani Bi kay wala ko kuy palit bugas pero tungod nimo Bi ako din katagtanan Sana man sige kaon Bi pagusog Bi diwang na man taon kay kasus na unsa naman imong lawas ay mura mo nang sus nagud nang sige lawas na matambong mo kita ka okay na imong lawas bitaw ta ko ron gyapon na so kanang mga unsa ta kay kanang gibutom labi ako ikaw Uy, ikaw ka una-una ramang ka. Uy, amoy. Usa man ka? Magulat unti ka. Kinahanglan pa mga ako'y mahungit nimo. Dili man pwede nga dili ako yung inom, Bi. Di lamit ka na, Bi. Dapat dili ko. Dapay sandwich, Bi. So, marunong na ikalagot. Wala, Bi. Kabalo, Bi. Kaya unsa taga kamahal. Gwapo kayo ka niya. Dili ka Bi. Sige, Bi ka Bi. Kana ka Bi. Sige. Kok. Asa to, Bi? Asa to, Bi? Sige. Ay, dili ako. Ay na. Ang gusto ka, Bi. Gusto ka? Puukan ka lang yung Bi, ha? Sige, Bi, kay kanang dugay na yung kainigaw. Kanang gakubag na yung kainigaw. Isa ganin sa motor, usa tika ko ano. May problema. Puuka ko ron ako, para bayad sa motor niya. Bi, huwag kayo, hungiti mo, Bi. Pakita mo, Bi. Love na ako, eh. Tsaka, ikaw. Ay, Babi, tukaan mo ko, eh. Hinahayap mo. Kapiga ng taman ka, eh. Ay, kabalo kang naghubad na, eh. Iyak ka, eh. Puno nga, Bre, puguin. Usang ka, eh. Usang ka, bakul ka. Ay, sige na, langga ang kakunin mo nga. Dilit na katagaan ng bayad sa motor mo, ray imo. Wa ragid lagi. Wa ragid ko nang inangla gold bolts. Di na lagi ko pala kagibalin. Busog na lagi ko. Salam ka. Ipainom na ako, binusang. Ayo. Sige, sa likod. Dilit na katagaan ani ron. Nana, kita ka? Kita ka, ani? Kita ka? Uy. Alibig. No, yun. Okay na. Natukan na dyan ko, Bi. Hapit ni gawa sa ilong ang kuhan ko. Nga ikaw. Sige. Wa ragid lagi gold boots lagi. Ako na po yung ngit mo. Ayaw na lagi. Busog na lagi. Basta dahil ko sa akong gibati ni mo. Basta po ka gano'n. Sige na, Bi. Kanang minindot. Bi, kanang. Wala kami nawa na po. La kay dugay kay ka maabot sa abot good. O saan na yung gimingawan ako, Bi? Kwarta ra? Sa kwarta. Kung nga nagkwarta good. Wala ka nang hinahanglan. Yung ka nang kinahanglan kag bayad sa motor. Ikaw ba, Bi? Motor dahil mong ikinahanglan ako. Kanang bayad sa motor. Dili lagi na mao. Naglagot ko naman dug. Di ba? Kanang... Bisip ko ay. Dagan kay tao galang ito na yung mga bata. Uy, tao na ay nagtanaw pero bungol man na, Bi. Bungol. Bungol man na. Nga kay makikita man ang bungol. Sa to, kari di adiri. Sa tuwa man po na si Kuan Kamantay ka na. Muna presidente sa una. Magkauna na. Pasag dahil ako gubigon. Muy sa muka po na yung kuan. Uy. Asa to yung mga, Bi? Imuha po, Bi, ha? Sige, kaon, Bi, kaon. Di lagi ko. Bi. Kay, akong kuhaon ang bayad sa motor. Sira, Bi, Bi. Sige na, Bi. Bayad sa motor sa? Ay, kasi kung nasa tiya. Sige. Kay, inom sa ba? Di ba kung kumuinom? Sige na ba? Bayad sa motor.
Amoy. Sige karon taod-taod ino na Na-order karon na to. taod-taod. Na-order na nako to Shopee, kailangan mag-i-cancel na. Ang motor ay mong gi-order Shopee? Nadi ay Shopee dito ng motor. Tusan kita imo bi. Motor o ako? Ha? Ayok sige Dako man tayo kung gasto ni mo bi. Ayaw ko na. Motor gini mo adi ay bisa palitan na kami tak. Kuha ka sa kong kuha bi tak ka bi ay nagka. Kalisod na gani ko ani. Tarabi oh. Tarabi. Imo na bayad sa motor. Good boy 5. Ay siyempre. Wala naman ko ilain. Maula 5,000. Ke, may pa mo aris ko sa kong barkada sa Ayaw ko na, ayaw. Ayaw niya akong kinabuhi, bro. Ala gahilak lagi ning buha. Hala, bisi! Ay, Ikaw na, bisi. bisi! Bisi, Wala lagi ko ko hilak, isip bisi. mo, bisi. Da. Bisi, na ako'y problema, bisi. Unsa man guna bishi? Nag-away mo sa ang uyab niya. Anniversary, pigid na mo kung bisi. Ala uy, Daoy. naunsa man gibadlo ba? Ngaon ta bisi, uy. Kita na lang anim celebrate. Mansari da ni ron bishi. Oh, bisi, uy. Masari na mo niya. Ala ba Kaaway, ay mi. nabuukan ka no. Hala, uy, bisi. Wag taon bisi, uy. Hapit ko. Pero, wala kita ko gitugot. First anniversary na mo. Mauna kita yung panahon. Ako kita ihatag ng pagkababae na. Pero, sus na ano ginagawa. Hala, Motor bisi. ay apas. Dako kaya bishi Dax. Asus magkadako. Ako na lang tatong hapit o plaon. Hala uy kasayang ba? Uy, pag bisi ka nang. Kanang bisi. Problema lang kit bisi kay motor ako giapas sa atong kanghong dako. Hatagi gud pagka milyonarya na ba Gitagaan ko na ako ganinaw niya. Giuli. Basi Nagkikaway siya. kulangan rag padanlog day. Ay, naagan may padanlog. Kani may among gigamit nga padanlog. Kay ako na tatong akaton. Yeah. Yes, so mo na to ang video guys. Kung nalingaw mo ato atagi sa among part 2. And kung ganahan mo magpa-shoutout, comment ra mo sa amuang comment section diha sa ubos. Kay sa sunod video amo among i-shoutout and shoutout sa tanan mo naka-subscribe na. Sa mga wala subscribe, please Subscribe mo, guys. Subscribe na mo. We are the Kamandag Bites. Daghang salamat. Guwapa ba? Dennis Dexter, oh. Guwapa. Biyaan na ako to, eh. Batian na mo. May pareha amiga. Guwapa, Dennis Dexter, oh. Guwapahan mo, Dexter. Makakuargue ka ba? Chatan, eh. Amo niya kung ganahan ba? Dali kayo mo reply ba? Kitaan, di. Kitaan, di. Ah, siguro ng gold bolts kaya ni reply. Huwag makikita, buok na po ni. Plus gold bolts.